Usa ka maulan nga buntag mga kasyargaw. Good morning, Siargao. Good morning po kanatong tanan mga kasyargaw. Ani na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte sa rehiyon sa Caraga og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Good morning usab sa atong mga frontliners healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og ang Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning usab sa mga silingan nato nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og ang Dinagat Islands. Uban sa mga kasikbit na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon, good morning po. Shout out po sa tanang viewers nato, commenters, reactors. Salamat po. Shout out po gikan na kang Kim Pagado. Salamat sa imo, Kim. Good morning kanimo dinha. O good morning usab sa tanan. Salamat po mga kasyargaw. Kamusta ang inyong adlaw nga Huwebes mga kasyargaw? Adunay mga pag-ulan nato mga kasyargaw, sugod pa ni ganinang kadlawon mga kasyargaw. Dili na ta maglangan atong pagkasayron ang pinakaunang bahin ang weather report mga kasyargaw gikan na sa DOST Pag-asa, pinaagi na ni Shelly Ignacio. Good morning kanimo dinha, Shelly. Magandang umaga para po sa magiging latest update tungkol po sa ating panahon. Ngayong araw po ng Huwebes, May 20, 2021, yung nakakaapekto pong weather system dito po sa ating bansa ay ito pong Intertropical Convergence Zone o yung tinatawag po nating ITZZ. Ito po yung mga series ng lows at yan po yung nakakaapekto sa malaking bahagi po ng Kabisayaan, sa Mindanao, at kasama na rin po ang Palawan. Samantalang sa natitirang bahagi po ng ating bansa, ay easterlies naman po yung nakakaapekto. Para po sa mas detalyadong weather forecast po, sa may Visayas po at Mindanao, dahil nga po sa Intertropical Convergence Zone, halos makulimlim po ang kalangitan, and then may mga inaasahan po tayong mga pag-ulan dahil nga po sa ITZZ. Pinapayuhan po yung ating mamaya na mag-ingat dahil maaari po tayo magkaroon ng moderate to at times heavy na mga paulan. Hindi naman po ito tuloy-tuloy, pero pag nagkaroon po tayo ng paulan, ay ito po ay moderate to at times heavy. Ang agwat po ng temperatura sa Visayas, yung forecast po natin sa mga major cities dito po sa may Visayas, sa may Iloilo at sa may Cebu, ito po ay nasa pagitan ng 26 to 32 degrees Celsius, samantalang sa may Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Mindanao, asahan po natin dito sa may Zamboanga, nasa pagitan po yan ng 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Davao City naman po, ang agwat ng temperatura ngayong araw ay nasa pagitan ng 26 to 31 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan ng ating coastal waters, yung sea condition po natin ay maganda naman po. Slight to moderate o banay na sa tamtaman lamang po ang pag-alon sa ating mga tabing dagat. So, ibig sabihin po niyan, ligtas pong pumalaot. Wala naman po tayong nakataas na gale warning, pero pinapayuhan pa rin po mag-ingat kung magkakaroon po tayo ng mga thunderstorm. Dahil maaari po itong magkaroon ng mga pagbugso po ng hangin dahil po sa thunderstorm. At ang pagsikat po ng araw po yung 5:27, lulubog naman po ito mamayang 6:18 p.m. At in the next 3 days po, wala pa naman po tayong nakikitang LPA na maaari pong ma-develop into bagyo. Pero kung magkataon man, ay magbibigay abiso naman po yung magbibigay abiso naman po ang Pag-asa. And then regarding po sa temperatura, asahan po natin na ito po yung mga air temperature. Depende pa po yan kung ano po yung ating heat index. Yung heat index po yung mismong nararamdaman ng ating katawan. So, depende po yan kung saan po tayo namamalagi o saan po tayo nakapwesto. Kung medyo konkreto po
at medyo kulob, asahan po natin yung heat index ay mas mataas pa po. Samantalang pag ito po ay nasa mga halaman po tayo, napapaligiran po tayong halaman at ng puno ay mas mababa po or halos malapit po sa air temperature yung maramdaman po nating temperatura. At yan po ang ating latest update mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Shelly Ignacio po nag-uulat. Mao kato mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Ang atong nasinating nga mga pag-ulan mga kasyargaw tungod na sa Intertropical Convergence Zone o ang mga kanad-kanad nga pag-ulan. Masinati gayud nato ang pag-ulan mga kasyargaw karong adlaw. Base na sa report ni Shelly Ignacio dito na sa DOST Pag-asa. Salamat po. Good morning. Good morning po Kuya G og sa tanan Siargao non. Paki-greet ko og happy birthday sa akong supportive na bayaw. Si Manoy Boyet Tibor, Bunguton, Cruiz. Long live bro, gikan na kan Sir Henry Lubapis. Pa-shoutout kay Tuna family sa Barangay Lipata. Gikan na kan Joe Rick. Salamat po. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na ka Samantha Gracela Argota ma'am. Good morning kanimo din ha. Watching here in Mactan, Cebu. Shout out to my family sa Barangay Lipata, Surigao City. All kay Tuna family. Salamat po. Good morning Kuya G. Gikan na kang Ellen Cabanilla. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ako sa ako gwapo na kaiban na nagtanaw na mati kuman kan Tom Tom Shaw. Gikan na ka Ma'am Marisa Migulyas Gonzales. Mga radyo na buntag Siargao Kuya G. Happy Fiesta sa yak. Good morning sa Tonya Solis sa Licon sa Barangay 1, Dapa watching live from City of Love, Iloilo City. Gikan na kang Sir Edwin Solis Bocado. Good morning Kuya G. Kuya G, paki-greet ko og happy birthday kay Gaizel May Longos Contreras. Salamat Kuya G. Gikan na ka Ma'am Mari Lupobe. Good morning Kuya G. Good morning Sinday, Cordita and Borja family. Keep safe everyone. Gikan na ka Ma'am Tiffany Borja. Salamat po. Good morning. Di na ta maglangan mga kasyargaw. Atong pag-asayron karon mga kasyargaw, ang police report mga kasyargaw, ilabi na karon nga adunay pulis sa Surigao City giposil patay ang asawa, lakip ang kaugalingon. Kagabi mga kasyargaw, alas 9 sa gabi, Mayo 19, tuig 2021 mga kasyargaw, adunay nahitabong pagpamusil mga kasyargaw. Usa ka babae nga concerned citizen ang personal nga miadto sa police Surigao City Police Station mga kasyargaw nga adunay gikataho o adunay giingon nga mipusil mga kasyargaw usa sa boarding house o rented house nga giokupa mga kasyargaw sa usa ka police officer o sa iyang pamilya nga nahimutang dito na sa Linggatong boarding house sa Nueva Street, Barangay Taft, Surigao City. Sa pag-adto sa personahe sa kapulisan sa Surigao City, mga kasyargaw sa maong lugar, aron na sa pagkumpirma sa maong gika-report nga insidente, sa pag-abot sa maong mga kapulisan, mga kasyargaw, tinuod nga adunay gipusil patay dito na mga kasyargaw, nakitaan o nakaplagan nga wala na'y kinabuhi ang patayng lawas sa biktima sa usa ka boarding house room mga kasyargaw nga gikiila nga si Police Staff Sergeant Jezreel M. Rebuera, 37 years old, minyo, lalaki Pilipino, mga kasyargaw, og miyembro sa Philippine National Police. Oga na-assign karon sa Surigao City Police Station mga kasyargaw. Ingon nga patrol driver mga kasyargaw oga kasamtangang nagpuyo sa maong boarding house mga kasyargaw o sa Linggatong boarding house sa Nueva Street, Barangay Taft, Surigao City. Oga nakaplagan usab mga kasyargaw si Marifel Rebuera, 33 years old, babae oga housewife o
asawa ni ini mga kasyargaw og nagpuyo usab sa maong panimalay mga kasyargaw og adunay gunshot mga kasyargaw og gipusil kini. Sa inisyal nga investigasyon nga gipahigayon mga kasyargaw, sumala pa sa statement sa minor de edad nga anak ni ini nga babae mga kasyargaw nga adunay panaglalis nga nahitabo mga kasyargaw sir ang maong insidente. Sumala pa mga kasyargaw sa anak nga babae ni ini nga nakit-an niya ang iyang amahan nga adunay pusil sulod sa ilang plastic cabinet mga kasyargaw o gipusil ang iyang asawa apan mga kasyargaw ang iyang amahan miresulta sa pagpusil usab sa iyang kaugalingon nga miresulta sa pagkamatay mga kasyargaw. Ang motibo sa maong insidente mga kasyargaw wala pa nasayran o padayon nga giimbestigaran. Mga kasyargaw, maong ang personahe sa Philippine National Police Surigao City sa pagpangulo ni Police Major Jerry De Loso Solis may pahigayon og crime scene processing og na-recover ang usa ka unit sa firearm Glock 17 9mm pistol nga adunay buhing bala og usa ka magazine nga adunay 12 ka bala mga kasyargaw. Usa ka chamber sa live ammunition o buhing bala o duha ka empty cartridge mga kasyargaw sa islag o empty cartridge o usa ka islag sa maong pusil mga kasyargaw. Ang patayng lawas sa biktima mga kasyargaw gipahimutang na sa Nilo Funeral Services nga nahimutang sa kilometro 2 National Highway Barangay Luna, Surigao City. Mga kasyargaw, mga latest updates karon dito na sa barangay police mga kasyargaw, barangay tao o ilabi na sa gipusil patay nga police mga kasyargaw. Dito na sa maong lugar, labi na sa Surigao City. Mga na ang latest updates karon mga kasyargaw sa maong insidente mga kasyargaw, ilabi na karon sa nahitabo na gikaingon nato nga pagpusil patay pagpusil sa kaugalingon sa usa ka pulis mga kasyargaw dito na sa maong lugar, ilabi na sa Surigao City. Lakip ang usa ka pulis mga kasyargaw. Padayon nga ginasayran kung unsay hinungdan mga kasyargaw sa maong pagpusil sa kaugalingon kung sa hinungdan sa ilang panaglalis base na sa statement mga kasyargaw sa iyang anak na babae mga kasyargaw. Kung ang latest updates mga kasyargaw karon, salamat mga kasyargaw, ilabi na sa inyong pagtutok dinhi na sa atong programa. Salamat mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat po sa tanang viewers nato karon. Salamat po kaninyong tanan mga kasyargaw. Atong refresh ang atong gikaingon nga mga comments ninyo para na mabasa nato mga kasyargaw. Good morning, maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat po. Thank you Kuya G. God bless per me. Amping Surigao TV. Salamat Sir Joric. Good morning Kuya G. Good morning Gabutero, Congreso Family. Thank you Kuya. Gikan na kang Ma'am Che Gabutero. Good morning Kuya G. Kuya G, pa-shout out ko sa tanan taga Prince Fuel Station. Di na nasa Barangay Sayak, Kangkuhoy, Bagakay, Santo Niño, Abad, Burgos. Og duha na sa brancha sa lungsod sa Dapa. Og diri na sa lungsod sa Del Carmen mga kasyargaw. Sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am Marilu Pobe. Paki-greet usab Kuya G tuod sa ako. Happy birthday sa ako pag-umangkon o pamangkin Georgia Luisa na nag-celebrate sa iya ika-40 na birthday. Salamat Kuya G. Gikan na ka Ma'am Marisa Migulyas Gonzales. Salamat Ma'am. Good morning Kuya G. Morning sa tanan taga Barangay Salvacion, Pilar, Surigao del Norte. Happy fiesta sa tanan taga Salvacion. Kuman May 20, 2021. Patron Senior San Jose. God bless. Salamat Kuya G. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ako sa tanan taga Salvacion, Pilar.
Kuya, maayong fiesta sa Senior San Jose. Salamat. Gikan na kang ma'am kang Sir Renyel Nogueraza o kang ma'am Annilyn Solyoso. More power to your program. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa ako taga GL, taga Union. Good morning. Gikan na kang ma'am Rose Solyoso. Salamat po. Good morning. Maayong buntag, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita, ini na sa tong programa, Siargao Community Pantry Gilusad. Tungod na sa padayong pagkadaot sa atong kadagatan, mga kasyargaw, kinabuhi sa mga kinabuhi sa ilalom ni ini sama sa mga net o guban pang mga paggamit pandagat nga napundo, mga kasyargaw, ilabi na sa maong mga dili maayong mga butang. Mao ang Siargao Agri-Youth Organization nagpasiugda og milusad sa Siargao Community Pantry nga nagtumong nga makunhuran ang marine pollution pinaagi na sa donating o ang pagdonar sa mga guba na mga fish nets o guban pang gamit nga makadaot sa kadagatan. Nasayran nga ang unang lugar nga gilusad mao ang programa, mga kasyargao, sa maong programa dito na sa Barangay Cabugao, Munisipalidad sa Del Carmen nga gidumala sa sangguniang kabataan sa maong barangay. Sa mga gusto usab nga magpahigayon sa maong aktibidad, pwede ka mong mag-message sa Siargao Agri-Youth Organization nga page. Ang pagkunhod sa kadaot o pagkunhod sa kadaot sa marine wildlife ang usa sa mga paagi aron na mas mapalambo pa ang atong mga kadagatan aron na sa mga umaabot, mga kasyargao, sa atong future. Donate now, mga kasyargao, para na makunhuran ang mga kadaot sa atong kadagatan. Good morning, Kuya G. Amping always. Gikan na kang Nayen Morillo. Salamat na. Good morning kanimo din ha. Happy viewing. Good morning, Kuya G. Pa-shout out ko sa akong mama Neria Encarguez o sa akong papa Jovito Encarguez. Salamat, Kuya G. Salamat po. Good morning. Good morning usab kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, besita og pulong-pulong sa barangay gilusad sa munisipalidad o dinhina sa atong munisipalidad sa Dapa. Gipasiugdahan na, mga kasyargaw, ang gilusad nga bisita og pulong-pulong sa tanang 29 ka barangay sa munisipalidad sa Dapa nga dunay tema nga sama-sama sa paglaban sa pandemya. Ang tumugtuyo niini, mga kasyargaw, nga madala sa mga kabaranggayanan ang programa og serbisyo sa lokal nga panggamhanan sa Dapa nga tuna sa katawhan og ang personal contact sa mga katawhan sa matag barangay aron masayod si Dapa Mayor Abet uban sa konsihales sa mga problema, yangungo o rekomendasyon sa mga katawhan para na sa epektibong pagplano sa mga estratehiya, ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Ang mga programa usab maghisgot, mga kasyargao, o magpahigayon sa Information and Education Campaign on Illegal Fishing, Cutting of Trees, Drug Abuse, Illegal Gambling, IEC sa Sangguniang Bayan Legislation, Fire Protection and Awareness Campaign, Tax Campaign, Royalty Tax, Information, Tax Collection, o Delivery sa Tax Declaration, IEC sa Violence Against Women and Children, Senior Citizens Affairs, PWD Affairs, o mga solo parents, Environmental Activities, Solid Waste Management Program, Engineering Programs, Medical Health Services and Sanitation, Provision of Sanitary Toilets, lakip usab ang Agriculture Program, Fishery Programs, Anti-Rabies Injection Campaign, Information on Climate Change and Risk Reduction Activities, IEC on Disaster Preparedness, DILG Matters, Regulation of Birth, Marriage and Death, PESO Affairs, TESDA, DOLE Programs, Commission on Election Affairs, o guban pa, mga kasyargaw. Kini nga programa og aktibidad unang gipahigayon na sa nagkadaiyang
o upat na ka barangay ang gipahigayon kini nga programa og karong adlaw mga kasyargaw dito na sa barangay Montserrat mga kasyargaw ay pahigayon ang maong programa. Nasayran nato nga ang maong pulong-pulong mulungtad hangtod na mahuman ang tanang mga barangay o tanan o maadtuan na tanan ang mga barangay mga kasyargaw. Mga latest updates karon din na sa tong munisipalidad sa Dapa. Good morning Kuya G, shout out gikan na ka Ma'am Carol Alaisa. Salamat po. Good morning, maayong buntag. Samdang sa laing pahin sa atong mga balita karon. Free chest X-ray gipahigayon sa munisipalidad o sa mga munisipalidad sa Siargao. Nahuman na kagahapong adlaw ang pagpahigayon mga kasyargaw sa free chest X-ray dito na sa municipal gym sa munisipalidad sa Burgos aron na mahimo ang konsultasyon sa mga adunay sintomas sa TB sama sa TB o tuberculosis sama sa ubo nga duha ka semana na og kapin, hilanat, pagsakit sa dubdob o likod, night sweats, mga bata nga dili madadyaw sa ubo bisan pa nagtumar sa antibiotic o mga bata nga adunay mga lugay-lugay o mga lymph nodes. Samtang ang maong mobile free chest X-ray ipahigayon usab karong adlaw diri na sa atong munisipalidad sa Dapa. Ilabi na dito na sa municipal covered court o kini ipahigayon usab dito na sa munisipalidad sa Pilar karong Mayo 21 tuig 2021. Alas 8 kini sa buntag, mga kasyargaw, ipahigayon. Mga na latest updates karon mga kasyargaw, ilabi na sa gipahigayong free X-ray o free chest X-ray o libre nga chest X-ray mga kasyargaw. Mga na latest updates karon mga kasyargaw sa maong gipahigayon nga libre nga check-up o free chest X-ray mobile kini mga kasyargaw ana lang sa usa ka sakyanan og naglibot sa tibuok munisipalidad o tibuok nga isla sa Siargao mga kasyargaw. Salamat po, good morning. Good morning sir, paki-shout out palihog happy fiesta Barangay Sayak del Carmen sa patron Senior San Isidro Labrador. Happy fiesta po og ayaw kalimti mga kasyargaw ang social distancing og ang mga health protocols ilabi na sa pagpahigayon sa inyong pista mga kasyargaw. Salamat po, good morning. Maayong butag, mamista kita mga kasyargaw. Apan for sure bawal pa mga kasyargaw kay adunay COVID-19 nga hulga di na sa atong mga lugar. Good morning po. Samtang sa laing bahin, second dose vaccination sa A1, A2, A3 priority groups gipahigayon sa San Benito. Gipahigayon mga kasyargaw kagahapong adlaw dito na sa munisipalidad sa San Benito ang second dose vaccination sa mga healthcare workers, senior citizens, persons with comorbidities dito na sa rural health unit sa San Benito. Kini nga mga gibakunahan sa maong second dose mao ang mga nabakunahan na sa first dose ni atong April 13, April 15, 19, 20 ug 21. Gihimo kini alas 9 sa buntag o kalauna sa hapon sa maong lugar kagahapong adlaw. Good morning Kuya G, pag-greet sa anak ako nga si Nedski Sumalinog Anton. First birthday Jaden, more birthday to come and congratulations Mikaela Sumalinog. Thanks Kuya G. God bless. Di ka na ka Ma'am Celsi Lumas Nogera Sumalinog. Salamat Ma'am Celsi. Good morning kanimo din ha. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, mga mag-uuma, bag-ong bayani. Ang mga mag-uuma ang usa sa sektor sa atong komunidad nga ginaabusaran o kulang sa suporta. Pero kung wala sila, wala usab tay mahimo kay sila man ang mga migama og mihago
alang na sa pag-produce sa pagkaon aron na atong bakaon. Karong bulan sa Farmers and Fisher Folks Month, sila ang atong mga bayani nga kinahanglang suportaran og irespeto, ingon sila man ang pundasyon sa kalinaw ug sustainability sa kalibutan. Mga mag-uuma nato, salamat kaninyo, ilabi na sa inyong kahago dinha na sa pag-uma o paghatag pagkaon sa atong mga kaigsuon. Salamat mga mag-uuma natin. Mga na latest updates mga kasyargaw, ilabi na sa itong mga mag-uuma, ilabi na sa pagsaulog karon sa Farmers and Fisher Folks Month karong Mayo mga kasyargaw. Amin nato silang pasalamatan mga kasyargaw kay sila man ang migama mihatag sa aton ng pagkaon. Bisan pag ginagmay, apan na agihapon sila. Salamat po, good morning kaninyong tanan sa atong mga mag-uuma, sa atong mga farmers. Salamat po sa inyong padayon nga pagbakod para na maghatag pagkaon. Salamat po, good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Municipal Technical Working Group sa Burgos may pahigayon sa meeting. Niadtong niaging adlaw ang Municipal Technical Working Group sa Burgos nagkatigom aron na hisgutan ang mga highlights, concern og next steps para na sa Coastal Fisheries Resource Management. Human sa mga concerns na sa dayon ang mga posibleng next steps, human ang review sa mga roles og functions sa Municipal Fisheries and Aquatic Resources Management Council og Municipal Technical Working Group. Samtang ang reassessment sa maong meeting ipahigayon karong umaabot nga Mayo 27 tuig 2021. Samtang aduna usab schedule alang na sa coastal zoning og MARD community consultation. Human ang Sibos underwater assessment sa barangay Baybay mga kasyargaw sa Burgos. Sumala pa sa DNR underwater assessment nga daghan ang algae bisan pa daghan ang herbivores nga mga kaisdaan sa maong lugar. Kini nga discussion aron na masayran usab ang posible nga reasons or rason og ang challenges niini aron na usab makamugna og mga solusyon. Morning ulit Kuya G, pag-greet ko sa happy birthday sa ako tiya Arnolfa Migullas Polanco, 72 years old. Sana marami pang birthday darating sa iyo. Good health lagi. God bless po. Salamat Kuya G. Ingat you lagi Kuya G. Hindi ka na. Sir Reniel Noguerasa. Salamat Sir Reniel. Good morning. Maayong buntag. Good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin ang atong COVID-19 update sa Caraga Region karon. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw nakatala og dugang nga 109 new confirmed COVID-19 positive cases. Samtang 28 ang naitala nga naka-recover, samtang upat ang nangamatay sulod sa maong report. Samtang sa kinatibuk-an 11,877 na ang total cases sa Caraga Region, 1,621 ang anaagi hapon sa isolation, 9,870 ang naka-recover na, 386 mga kasyargaw ang gikaingong nangamatay na mga kasyargaw. Samtang sa Surigao del Norte nadungagan og usa sa Claver og usa sa Higakit. Samtang sa Surigao City nadungagan ang Barangay Rizal og usa, sa Sabang usa og sa Barangay San Juan usa ka buok mga kasyargaw. Maka na latest updates nato karon sa COVID-19 sa Caraga Region. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok dinhi na sa atong programa. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, Palangay Festival walay ing grande nga selebrasyon dito na sa Butuan. Walay grand celebration
ang dakbayan sa Butuan kagahapong adlaw subay na usab sa Balangay Festival alayon sa kapistahan sa patron nga si Senior San Jose. Gipadayag ni Butuan City o Agusan del Norte 1st District Representative Lawrence Lemuel Fortun nga tungod kini sa padayong hulga sa COVID-19. Gibutyag sa kongresista nga mahimo gihapon kining sa ulugon sa mga Butuanon sa simple lamang nga mga pamaagi isip pagpasalamat sa kahitasan sa mga grasya nga nadawat sa entero tuig. Ang ngayon usab matud pa nga sa ulugon ang maong kapistahan isip pagsaludo sa balangay votes nga mao gigamit sa mga katigulangan sa unang panahon din na sa ilang panginabuhian sa Butuan. Mga na latest updates mga kasyargaw dito na sa Butuan City. Good morning Kuya G, watching from Calamba, Laguna. Pa-shoutout sa mga taga-barangay Hubang. Salamat po sa Diyos. Ikanakan Sir Nixon Buo. Salamat Sir Nixon. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon. 12 Eco Sports Festival. Imoon sa Tandag City. Ipahigayon sa local government sa Tandag City ang ilang ika-12 nga Eco Sports Festival karong bulan sa Mayo uban sa mga line-up activities ni ini. Ipahigayon ang first Barkada Siklista MTB Challenge Competition karong Mayo 22 alas 5 sa kadlawon dito na sa Tandag City Boulevard. Samtang pagka alas 8 sa buntag sa maong adlaw ang first Tandag Enduro Trail Competition ang ipahigayon. Pagka Mayo 29 mga kasyargaw ipahigayon sa ang Kite Flying Contest nga ipahigayon sa Pimental Beach Resort, Barangay Mabua, Tandag City. Mga kasyargaw, mga na latest updates usab dito na sa Tandag City, Surigao del Sur. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na kang Ma'am Rosana Pitalio Pinera. Salamat po, good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 27 anyos nga NPA member, voluntaryong misurrender sa kapulisan mga kasyargaw. Voluntaryong misurrender mga kasyargaw ang usa ka 27 anyos nga lalaki nga mag-uuma nga kanhing milisya ng bayan si alias Eman mga kasyargaw. Kini ang gibutyag karon ni Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. Pinaagi na sa mga negosasyon. May voluntaryo kini nga misurrender sa nga giasistiran sa intelligence operative sa Kichara Municipal Police Station uban sa koordinasyon sa barangay officials dito na sa barangay Bangayan. Sumala pa sa maong surrenderi ang gipili gayod ni ini ang pag-surrender og mipakita sa iyang willingness nga muhawa na sa communist terrorist groups tungod na sa nga wala matuman ang mga promises ni ini og ingon nga mobalik na siya sa sabakan sa gobyerno. Pa-shoutout Normie Colleen Balili. Salamat gikan na kang Kuya Edgar Lugagay Balili. Salamat Kuya Edgar. Good morning kanimo dina og shoutout sa tanang taga Makati City og sa taga Mangagoy. Salamat po. Good morning. Maayong buntag. Good morning ko G. Pakigreet ko og happy birthday kay SB member Wellman Coro. Sana maraming biday pa ang umuabot kan SB. Good health, keep safe. Gikan na kang Uncle Tata og Ante, gikan na ka Ma'am Malu, Sulapa. Salamat Ma'am Malu, good morning kanimo dina. Salamat po. O good morning usab kang Ma'am Fe Sulapa. Salamat, good morning. Happy viewing po sa tanan. Ilabi na kaninyo. Salamat po sa inyong pagsuporta din nila sa tong programa. Good morning Kuya G, pakigreet ko og happy birthday kay Neil Brian Congayo og Neil Bert Congayo. Gikan na kan Jinray Digillo. Happy birthday po, ilabi na sa atong mga nag-birthday ka. Salamat po sa inyong suporta. Salamat mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, kampo sa kapulisan, posible nang himuong vaccination site.
Gipalihok na ni Philippine National Police Chief Police General Guillermo Eleazar ang tanang regional ug provincial directors kini aron na makikoordinar sa Department of Health para na sa pag-ila sa mga police camps nga posibleng gamiton nga vaccination sites. Gihimo ni Eleazar ang kasuguan human ang mahimong pamahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga himuon na ang mga kampo sa militar ug pulis sa pagpambakuna o dito na himuon ang pagpambakuna sa mga anaa sa A4 priority sector. Nagtuo si Eleazar nga nindot nga lugar ang mga kampo sa kapulisan ug militar aron ipahigayon ang pagpangbakuna tungod na sa luag kini og sakto kini sa gikatakdang health protocols, mga kasyargaw. Mga na latest updates nato karon mga kasyargaw, ilabi na sa gihimo o kasuguan karon nga posibleng himuon na nga vaccination sites ang mga kampo sa atong kapulisan o sa atong militar, mga kasyargaw. Thank you Kuya G, gikan kan Jinray Diginyo. Salamat. Maradyo na buntag sa imong Kuya G, labi na sa Barangay Libertad sa General Luna. Gikan na kay Sir Nathaniel. Salamat Sir Nathaniel. Good morning, maayong buntag og happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang atong COVID-19 updates sa tibuok nasod, Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, aduna na kinatibuk ang 1,159,071 ka total cases na dungagan kagahapong adlaw og new cases og 4,700 mga kasyargaw. Maong ang COVID-19 active cases karon 49,951 na. Samtang ang total sa mga nakarecover 1,089,613 mga kasyargaw. Og ang mga nangamatay ana sa 19,507. Good morning Kuya G, kamusta diha? Gikan na kang Christian Angelo Lugagay. Good morning Jelo. Kamusta, nakauli na ba mo sa Cebu? Salamat, good morning. Happy viewing kaninyo din na. Og salamat sa inyong pagsuporta. Usab, salamat usab sa mga pagsuporta din na sa itong programa. Salamat po, good morning. Nakauli na mo, Jelo sa Cebu. Salamat, good morning. Maayong buntag. Mga kasyargaw. Salamat po kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, dini na lamang ko kutob. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dini na sa tong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Apas, Kuya G, good morning. Kuya G, pwede po ba makashare ng pulong sa Ginoo sa imong programa? I-comment lang po, Sir Ma'am Laylay Idera. Good morning. Kini nagalagad, Kuya G, maingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayon, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag ka natong tanan. Good morning. Happy viewing o happy na adlaw karon. #Siargao TV.